Hoy, nangunsa rin mo! Wag gapon mo kamubuan na itong nahitabo! Alangan! Ikaw daw yung nung walay gwapo! Kundi pa maguba ang dignidad ni mo! Wala man ko'y gwapo sa ilahang tanan. O kabalo ko minyuunon ta! Babae ra to! Maong mag-move on ta! Usa man, masugot rin mo kinaniun ta! Ikaw, Mr. Lim, basig nakalimot ka, unsa ka dati? Isa ka sa successful bodybuilder instructor. Sakto! Sakto! Timan ina! Unya ikaw pre, ay sige lakilak dira. Basi nakalimot ka, usa ka sa mga big time boss sa una. Ug na mga big time nga transactions. Nadaot raman ka sa babae. Boss? Boss? Pagmata pre! Oh! Mauna og nakalimot mo sa mga kakayahan ninyo. Bahala mo. I'll improve myself again. Tama ka, pre. Ibalik na ko to kung unsa ko dati. Sakto. Hello Marie. Pwede ka mo anhi karon dayon. Naalang ko'y gusto ipakita sa inyo. Nauna. Pare? Pare? Dugaya pa na ako maminyo eh. Mads? Mads? Uy, Mads! Naunsa ka? Nakita na kagaminyuan, Mads? Ay, smaugay ng problema, Mads, no? Wala pa. Nag-post naman pa ako sa Facebook. Unya? Magsige naman sila comment og PM for details. Ani, Mads, kuyog ta. Asa man ta? Sa akong mga pare. Ay, dili lagi ko kayo. Wala ko yung mga gusto atong. Mads, mutuo ba ka ang tao magbag-o? Mutuo. Mutuo pud ba ka nga ang tao nga nay talento? Mutuo. Pwes, kuyugi ko para ikaw mismo makasaksi sa gipang-ingon ko. Okay. Tara. Sige, tara. Ali, Mads! Asa man ta? Manglingkod ka. Mura man tag mo tanaw anig sini. Relax lang gud diya, ah. Unya, asa naman sila? Ipaila-ila na ako si Muha. Si Marjong. Hello? Unsa na siya? Zumba instructor. Di ba tapulan man na tong ni Agi? Maujud na iyang talento. Sige daw, gusto ko mo tanaw siyang talent. Pasiklabi ra gud mi Jong. Sugda na to sa hips, no? 1, 8 times na, 8 times. Kawalo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Then hold 10 seconds. Taysa, murag dugay naman. Ay, Jong, taysa. Patapin sa agud diha Jong Bay. Tama na. Naunsa mo pa gani pagunat na to sa atong dance instruction gani. Musunod pa manggod si Mr. Limron. Trelem, balik ko niya ha. Napa ko yung mga lying steps itudlo sa inyo ha. Sinabtanay lang ta Jong ha. Sorry. Unya, asa naman tong isa? Ipaila-ila na ako si mo ang ikaduha. Si Mr. Lim. Ay, Rot. Unya, unsa man po na siya? Former bodybuilder.
Bantog day dako siya glawas. Unsa pa? Pasiklabi ra gud mi Mr. Lim. Stretching sa tasugod rot. Hindi na itong kalawasan ba? Kaya para dito ang pamaulan ba? Bukto na punta. Other side. Oh. Ha? Oh. Tignan na nato itong bicep train rot ha. Kuha ta sa itong dumbbell. Then. Yan na rani rot eh. Murag tukob ba? Sige na, kamusta kay diri ah? Mr. Lim, tama na be. Your words. Padaplin sa. Your words, sino pabalinon mo kunin mo? Napay mo sunod. Kamay ko na hit up na tag, paningot na ko ba? Sikawan mo eh. Diyan lang ka sa kilid sa sinabtanay lang sagot ta. Okay? Tinyo gapon ta. Unya, asa naman po itong isa? Pailailan na ako si mga. Si Boss Marky. Unya, unsa po siya? Businessman. Oh my God! Paminawa iyang mga transaksyon. Hello, Dam. Promo ba yata karon, Dam? Marang og tuba. 70% discount. Kompleto ang atong Prada karon, Dam, nasa bodega. Pwede niyo ipakuha dito. Grabe, no? Unsa Dam, tarong-tarungan ang order nimo, Dam. Ha? Wala ko nagara-gara diri, Dam. Wala, nasuko lagi siya. Ay ko palaguta, Dam. Sige na, Dam. I-transact na nadira. Ana man dyan na mas dagkog transaction. Di maiwasan ma-frustrate. Dili daot atong marang. Presko na gikan sa punuan. Bago ra ng tinanugan. Unya Mads, kisa may napilian mo sila ang tulo. Asa man dayon to nimo order nimo? Kaya dili ka mangita na lang pag og laing client. Ah, shit! Ngano man? Naglibog ko, Mads. Kay grabe kailang improvement. O diba? Tapos nindot pagit kailang talento. Mano kung gingon nimo? Ah, pero... Pero, Wala man gyapon ko'y mapilian, Mads. ngano man? Wala man gud gyapon sila ni Gwapo. Ataya. Nya, sama naman, smungulit na lang ta? Tara, sayang-sayang ang tag-oras diri, ah. Tara.